Nipaklaro si Vice President Sara Duterte nga anaa sa maayong panglawas si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sulod sa ICC Detention Center sa The Hague. Busa dili matud pa tinuod ug edited lang ang migula nga hulagway sa social media nga anaa sa ospital si FPRRD. Ade report ni Argil Relator. Hindi totoo yung photo na yon. Malamang edited yung photo na yon. Ibang pasyente yon. Inano lang nila yung mukha ni dating Pangulong Duterte. Kini ang pagpaklaro ni Vice President Sara Duterte. Humandunay migula nga mga hulagway sa social media nga anaa sa ospital ang iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga daw bedridden. Wala po siya sa hospital ng detention unit. Nandoon po siya sa regular wing ng detention unit. At kanina, naglalakad naman siya mag-isa, albeit may dala-dala siyang tungkod. Oo, may dala-dala siyang tungkod. So clearly, wala siyang sakit na, kumbaga, kailangan niya maging bedridden. Baguhay lang gibisita ni VP Sara ang iyang amahan sulod sa ICC Detention Unit kauban ang iyang duha ka mga anak. Ang mood ni President Duterte today ay very good mood. Nakita niya yung dalawa niyang apo. Tapos nagtanong siya ng mga detalye sa mga apo niya kung kamusta na ang pag-aaral. Una na ang gibutyag sa bise nga namayat si FPRRD. Usa sa mga rason, mao ang walay gana sa kaon, sanglit dili anad sa mga pagkaon sa The Hague. Niadtong Huwebes, nag-file og resolusyon si Senator Alan Peter Cayetano aron awhagon ang gobyerno sa Pilipinas nga iduso ang interim release ni FPRRD sa ICC ug mosulod sa usa ka kasabutan nga ipailahom si FPRRD sa house arrest sulod sa Philippine Embassy premises sa the Netherlands. Sumala ni VP Sara, mas maayo nga si Attorney Nicholas Kaufman kinsa mao legal counsel ni FPRRD ang pangutan-on kalabot ni ini. Nagahulat pa ang kampo ni FPRRD sa desisyon sa ICC labot sa hangyo nga interim release. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.